Kung ano ba beauty? Kung kagura na lang, siyang bagtak dahil pag Miss Universe, pak, ano na, nakato kayo. Tingog ma'am, amang. Sa mani, bilit lang. Go! Kung ang Jollibee na ay Jolly Spaghetti, nganong hago makag-beauty! Oh, go ligid og beauty. Lagwa pa siya dahil amin siya bukto. Go bakang. Perfect. Go pala utang. Pak, ano siya pa dahil. Na kung dili gali ikaw ang kalipay, mag-inom tagtanduan! Go limestone og beauty. Ano perfect. Ano go. Amin siya tattoo dahil. Wow. Miss Universe. Pak. La perfect again pak. Perfect. La violet. Napandato yung buhay. Perfect. Inang kayo dahil. Go. Kung ang isda na ay hasang, nganong dako makag-agtang! Diyan, lulo. Go pag-aano ka na dito. Wow. Go Tinong. Wala pidala pa rin Go, bye-bye! Waya! Power Ranger. Kung ang imuang baby si kulot, wala bilabot. Go kaguran agtang uban. Gulubi. Kung ang COVID-19 makapatay nga sakit, bakit ka ipinagpalit? Go besin bagtak, la perfect. Tanan. Go bakang. Go turaran! Go ama! Kusyan tingog. Kung ang cellphone na ay charger, nga dong wala may forever. Go sagbutan na ng beauty. Go taktakon. Go na balbal. Go kalaykay. Go onggon. Go makupay sa apon balimbing tanang plastic. Kung ang talk and text tuloy ang saya, nganong igo ramang kagipaasa. Go ako pa, go nara, go kaskaro, go tiguan, Go gahi. go zero tanan, go number 6 score, go baho, Go bandera. go. Kung ang pari sapan kay kape, nganong wala mang kaampingin. Go silupin. Go plastic. Go basulan. Wala ba siyang inang kalikasan? Oh, go. Kung ang imong panty branded, nganong imong naong murag ligid. Bilat. Wow, perfect. Go balde. Nagwapa siya dahil ko ilang siyang gigs. Go tiri. Go. Wow, lalay face sa likod. Back. Wala perfect. Go. Kung love ka niya everyday, nganong wala man kaniya gimay day. Go sako. Go kabagtakan. Go perfect. Nagwapa siya dahil ko Go. Magbulan na. Kung mahal ang iPhone, nganong wala man kagiangkon. Go tiguan. Go angkot, go kulot. Wala Go agad. Go traidor. Go na punon. Lago. Ay haguan na. Go. Bubautan na. Ministro. Kung wala kay kwarta, ayaw ka balaka.
duwa na ta! Go ato, na perfect! Go kiki! Go di go hilin! Go peanut butter! Go buwak! Kung wala gali ka reply basta dai. Daghan pa'y lucky no? Utok ba utok? Go bangotanan! Go kabo! Go pobre! Go pas mo? Go bakal? Go kamang! Kung gusto kag uyab na gwapo, inom kag hypo. Go ugat! Go baliti! Go makupa! Ala! Sige pa, sasakitik ko. Go palay! Go kigon! Kung ang bato mabuak, nganong dako makagbagtak. Go! Batig lawo! Sa tanang batig lawo! Go patay! Go! Go! Go sira! Go pangagan na! Sige pa, pakaulawin pa ko! Go pati do niluwatan na. Kung gatuo ka, gwapa ka, tulog balik, gadam gura ka!